Kadaugan sa maayong balita ang nakaplagan niining katapusang adlaw igpapahulay sa bulan sa Oktubre. Diin anaakat kita dinhi sa mabugnawong dapit sa sitio Biwa, Titik, Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte, dinang atong unang kolehiyo kauban ang mga kaigsuunan dinhi sa sitio Biwa nagkahiusa sa usa ka evangelistic crusade diin adunay pipila ka mga kaigsunan ang mingdawat ni Kristo isip ilang personal ug bugtong manluluwas. Nahitabo ang usa ka dakong panagtigom sa bukid nga dapit sa sitio Biwa, Titik, Leon B. Postigo, pinaagi sa usa ka evangelistic crusade sa temang Hope Beyond Tomorrow. Tumong sa mao nga kalihukan ang pagpakaylap sa mensahe sa paglaom ug kaluwasan nga gipahinungod sa pagdani og mga kalag alang kang Kristo. Tuami sa Week of Prayer sa Helping Hands College. Ug mibunga dito og 15 kahamiling kalag nga puros college students. Ug ang sa palibot nga bautismo, may bautismo og 40 kapin. Salamat usab sa pagdumala ni Dr. Pio M. Cernal, ni Ma'am Kit Cernal, ganyan sila gyud ang nangunay og nagnegosyate sa tanan nga makatawhan dinhi nga dapita kay aron nga mapahaluna ang ato nga krusada. Atol sa mao nga krusada ang Week of Prayer nga gipahigayon sa natukod nga Helping Hands College and Wellness Center nga nahimutang sa kabukiran ug mao ang unang kolehiyo sa sitio Biwa, Leon B. Postigo. Hingkaplagan sa mga estudyante ug mga magtutudlo ang dakong paglaom nga dili ikabaylo sa mga pangkalibutanong mga butang. Para nako ang pinakadako nga challenge nga hagit sa akong kinabuhi karon nga nakaplagan nako ang tinuod nga kamaturan. Akong i-share sa uban kung unsang akong nadunggan ug ako kining buhaton kinabubuton gayud. Gipangunahan kini nga kalihukan sa pipila ka mga direktor, Pastor Pipito Natividad, Pastor Amorlito Hamoy ug Pastor Samuel Labag. Kauban ang nagdumala sa mao nga tulunghaan, Sir Pio Cernal. Ang Week of Prayer dako kayo og tremendous effect sa spiritual life sa atong mga estudyante o sa atong brethren dinhi sa sitio Biwa. And I can see the impact that we have here, the school that prepares students to serve, and in this world they will be prepared professionally, but they will be prepared more for the world to come. Mibunga kini sa kapin 50 ka mga hamiling kalag nga midawat sa Dios isip ilang personal ug bugtong manluluwas ug nahimong dakong ehemplo sa komunidad. Aduna gayoy paglaom ngadto sa unahan, paglaom nga atong ginakuptan luyo sa mga pagsulay nga atong giaguman. Isip sulugoon ni Kristo ug mga nakakaplag sa gugmag pagkamaayo sa Dios, usa ka dakong hagit ug tahas alang kanatong tanan ang pagsabwag ug pagsangyaw sa paglaom ngadto sa uban. Kini si Sandro de Batubalunos alang sa MISPA Live News and Commentary.